and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Pamilit nyo? O sa may ipamilit? Katong Sods Cartoon nga imong nakitang gialsa sa akong mga kauban. Mao ba nyor? Ay, daan pala higit ko. Mga posters yoy suod sa maong karton. O sa manang ipamilit nyor? Tabangi silang papilit mo to eh. Aron mo dali? Sige nyor. Kapoy. Pero kinani ibubo ko ang naibiling kong panahon sa pagtuman. Unsa may itudlo na ko. Aron mapanalipdan ko nga akong kaugalingon. Kang nanay, labaw sa tanan sa akong mahal. Kung tinuod man ang tanan nilang gisulti na ako, bahin sa akong mga kinikanan ug sa ilang properties. Gusto ko kinbawion gikan sa demonyo. Mao di nga gusto gid kayo sa nanay nga punan ko pa nga akong pangandoy sa akong kinabuhi. Kontento na magrunta ko sa namataan akong kinabuhi. Hain makailubong nga akong mga ginikanan. Kaluoy sa akong mahal, sir, no? Nganong luoy man? Mabunog man siya tungod sa pagsikig practice. Kung maulay makaluwas niyong duha gikan sa demonyo, makaya ra ni Milan ang bunog. Sir, nakaila ka daay sa demonyo ko nga man? Balita na lang ang akong nadungog sa iyang kasabahis. Dito manggod ko sa syudad o eskwela. Naipahusab ka, sir? Nga ila kong anak? Balita na lang ako, Hazel. Tinuod di ay ang nadungog kong balita. Unsa nga balita? Nga doon ay amahan nga muunay pag-rape sa ilang anak. Basta layo sa Ginoo ang usa ka tawo, Hazel. Dali ra siyang tintalon sa demonyo. Mauna ang imong amahan. Dili na kumutahod niya nga akong amahan. Hala? Unsa imong nakita, Butoy? Litrato man na ganun ni Senyorita Hazel nyor. Naklaro na di ay nimo, Butoy. Kanong hindi man nyor nga dako ba nang ditatuha? Imo nang ipapilit din ninyo? Kutob sa mapitlan, ipapilit ka na. Aron kung kinsa may makakita o makabasa sa gipapilit ninyo. Mainggan niyo gyud og mutabang sa pagpangita ni Hazel. Tanawa. Tanawa kung nun sa kadakos premyo nga madawat sa makakita niya, Butoy. Tanawa. Dili ka sila magkugi sa pagpangita niya. Nyor, anong mulayas man di si Senyorita Hazel? Ayaw na pangutana, Butoy! Tingalig kay mahungawan sa kong kalagot. Tingalig, mapatay kahinoon ako. Nyor, Sige na. Tabangin na sila sa pagpapilit niya na. Aron dili ta maglugay din eh. Maayo untag ni si Padre Damian. Ang ilan? Karen, imo kong gipanidan? Uwa nang, uy. Timing lang yun nga, nalantawan ka na ko din eh. Paingon ni sa kumbento, dili ba? Karen. May tuyo ko ni Padre Damian. Ayaw gid pagtuo nga naniid ko ni mo nang ha. Gisakitan gani ko sa gipasangil ni Milan ako nga espiya ko. Dili ko makahimo ni mo anak nang ninyong duha ni Milan. Kuan manggod. Imo kong nakita nga nakigsulti sa din nila ni Milan. Karon sad imo kong nasundan. Nalantawan lagi ti ka nang. Doon na ba gud problema nang? Ang pag-abot ni Senyor Emilio mo ay akong gikadlukan.
Kinsa mo kinagpataka ninyog balita nga muanhin na ang senyor nang? Kinsa nang? Ang imong cellphone, may bagting ka rin. Nanawag si Senyor Emilio. Magpahibaw na siya nimo nga moabot na siya, Karen. Tubaga dayon ang cellphone. Unsa man kay akong buhaton, ha? Kinahanglan makatawag dayon kong Senyorita Hazel nga gipangita gid siya sa iyang amahan. Mura dili kayong kakita ang senyor. Kay kun mulak ako siya, agakon pa man siya sa iyang mga kauban. Suwayan ka na kong biya sa akong pwesto. Maghinay lang ko aron dili babantayan sa serpente. Wa magtan-aw na ako hangtod ang iyang tig-akak. Kinahanglan mapaybaw na ako sa Senyorita Hazel ning among gibuhat nga gipangita gid siya sa iyang amahan. Unsa na, Karen? Nga nung mitutok ka man ako. Ang senyor mo ay nanawag, dili ba? Ni ana gyud sila sa Cebu. Ni alagi cute siya. Pero kinsa may nagpahibaw nang? Kinsa may nagsulti nga karon siya moabot gikan sa Manila. Kinahanglang bagyod nga masayod ka, Karen. Sagdi na lang nang. Si Milana, unsa man? Nahibaw na basad siya nga ni ana ang senyor? Nahibaw na. O niya hain man siya. Kuyaw kun makita siya sa senyor nga sirang usanang, way makatabang niya. Ngano? Patyon dayon siya sa demonyo? Nang. Sige, Karen. Mulahos na ko sa kumbento. Ubanan ka na ko, nang. Ayaw na lang. Nang, hangtod ka ba? Nagdudasad nga espiya ko ni Senyor Emilio? Ambot lang, Karen. Ang bugtong ko lang gipanalipdan karon, mao ang kinabuhi sa akong anak. Kadiot lang, nang. Doon ay solusyon sa imong kahadlok. Solusyon? Mahimong mawa ang kasuko ni Senyor Emilio kang Milan ko na. Kung ako siyang patuhoon nga ako maiuyab ni Milan. Dili ko makapasalig ni anak, Karen. Si Milan ragyod mo ay makadesisyon ni anak. Sige na, mulahos na ko sa kumbento. Wa na maminaw sinang ilang. Magmahay gud mo. Tinuod ang imong gisulti, Noy. Tagan sila gid ang mga litrato nako. Wala ginyorita. Tabang pa magani kog pabilin. Unsa? Bisuko mo ko si mong amahan. Dili ko si amahan Noy Butoy. Ha? Dili ka na mo angkon niya, Norita? Dili na. Dili ka na makasunod sa iyang kadato. Bahalag magsuwa kog asin, Noy. Basta dili na ko mo ilan niya. Dili na ko mo palik niya. Norita, ano yung anaman niya na kadako ang imong kasukon niya ng imong amahan? May baho karaon niya, Noy. Butoy! Hala, gitawag na ko, Norita. Idili na nga ko nga, Noy. Aron dili siya masayod nga ako'y imong kitawkan. Og dagan kay salamat. Nagda ka rin cellphone? Onyor, kay nanagana ako nga tingaling manawag ka. Maong nagda ko sa akong cellphone. Kinsa man tong imong gitawagan? Ha? Kinsa tong imong gitawag? Wa man kay gitawag nyor. Nakita antik ang nagunit sa imong cellphone. Gitanaw ko lang ang oras nyor. Ganiha ra man gud ta dinhi. Ambing imong cellphone. Kuhaon nimo akong cellphone nyor. Nganong hadlok pa ka? Wa man ko mahadlok nyor. Di akong cellphone nyor. Ibutang sa akong kamot. Nakakita kasi. Ibutang sa akong kamot ang cellphone! Niya na sa imong kamot ang akong cellphone nyor. Sige. Kuhaan na ning imong cellphone. Ala. Binanawag. Mananawag ba lagi, Butoy? Ambil na nyor. Tingalig akong manghud ng nanawag. Ako'y tubag, Butoy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!